pag-ampo alang sa kaluwasan. Labing makagagahom nga Amahan, nga pinaagi sa imong bugtong anak among Ginoong Hesukristo, ug pinaagi sa pangaliha sa among mahal nga Birhen Maria. Sa kinasingkasing kami nagahangyo kanimo Amahan, nga imo kaming luwason niining kagubot dali sa Russia ug sa Ukraine. Lord, ang imong mga katawhan ilabi na ang mga kabataan nga atua didto namuyo ug nanimpalad. Nga imo unta silang panalipdan ug ilikay mo kanunay sila niining kagubot. Amahan, mga muyo kami kanimo nga ang mga leader nga maoy namunuan sa duha ka nasod. Mahumok unta ang ilahang kasing-kasing ug makabaton nga unta sila konsensya. Tabangi Ginoo nga ang ilang kasing-kasing nga puno sa pagdumot sa kahakog ug sa garbo. Mahanaw na unta kini ug mopatigbabaw na unta ang paghinigugmaay ug pagsinabtanay sa duha ka nasod. Aron ang grasya sa kalinaw amo na unta nga maangkon. Amen.